sasabog to. Yes, yung uring niya. Ito, gawa kayo ganito pansundo to. Yung mahaba. Para makuha yung kunin sa loob. Valve cap niya. Okay. Oh ha. Yung pala. Oh. Sira na. Tignan nyo lang to kung ano yung ginagawa ko. Tignan nyo na lang kapag ay ko kasi ganong salta ni salta nakakapagod. Tignan nyo na lang. Hindi, joke lang. May tiplon. Pala gagawin natin, sinilas. Matigas to, matigas. Akin yan? Ano? Akin yan? Oo, alis ka dyan, baka kunin mo yung kwan dyan, oh. Mga gamit.
Butasan pala natin to sa gitna. Inabutasan natin. Mag-abila. Ha? Mag-a. Ano to? Oh, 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 oh. Yan na, takip na. Tuloy, takip na. Tuloy, takip na. Hello, guys. Hello po. Ulok-ulok ko dito. Mag-abibi malaglag yan. Halika na dito, bilis. Punta tayo kay nanay. Punta nanay? Yes! Pingi-pingi ako doon. Diyan na jibunin ko din. Yun, ayos na! Pero medyo pambok siya. Oh. Subukan na natin kung ayos. Kung ayos naman to. Ayos to, gawa ko eh. Ito, pang babaril ko ng kwanto mamaya. Ng bao! Mga Ilocano, bao! Tibaltugak padamdama. Ni masajay, adobo. Lalo nung adusili na. Tiliwak tibaw dirabay. Adugado nalak. Dadjay. Dadjunag. Pagitak kinyayo. Ni masajay, adobo. Mga nagbubukid, alam yon. Kung hindi yung mga nagbubukid, hindi nila alam yon. Hindi pa nila alam kung anong lasa. Iadubo ko aja madamdama. Imas. Dan adusili na. Kita nyo, pakita ka dyan. Kita mo yung lukong kayo ha.
Ay, may sakit ka gudwa ato yung akilaw. Ay, dapiklog na na eh. Di masaiklog na ato eh. Lalo no yung dati katapat na bilog. No, hindi yung mga dati baon eh. Di masato eh. Anong nga taluto na ato eh. Kita yaw. Bagay yung nalastugak baday. Bati lang. Ay, kabit ko ato yun. Sa ako, mapagpalutog madamdaman manay. Iwan. Yeah. Di ba, kinakamay ko lang oh. Oh. Pero pag may hangin yan na pag kinalas nyo, eh, may, hindi nyo kinakamay, ibig sabihin may dati hangin na. Tsaka ito pala, meron akong kasama na ganito. Ipigpit siya ng pigpit, kalahati lang pala, nung ilagyan ng hangin. Sumabog tong paganoon, buti na lang walang bata. Yun lang ang kuwan ko. Baka mamaya hindi yung ganong naigpitan to. Nako. Nagpigsa ako na yun sa apaw. Hindi ko naman na po kayo tornilyo kong batitan. Kasi man nga kabitan. No putok ka malaan. Nagputok kayos. Pagpaltog ka ti ni. Pagpaltog ka ti kwamadam na nga. Bao. Nagadubo tayo may gamay ti New Besia. Nagprepare di ti bunubon. Grabe siguro tinaalamit. Talo kami nga nagbawad. Siguro tinaalamit da J 250 nga bao. Naalamit di rabi. Sakbasi lang nalak. Partak na mo tumaray kami na ibaw. No? Partakan mo tumaray. Partakan damay. Kaya lang awan ti ko. Ang organic chujing ko. Alak lang aji ko na aji ergar ko na isa. Ate Gran. Ni. Ate ergang ko. Katikati ni. Atoy. Yakargot toy. Pero kay bet, ala kayo pagpa lukay. So yun. Katoy. Ay. Katek. Atoy ko ti PCP atoy. Male and female. Nada din dumang ako. Doktor.
Ito ala kay bomba. Nati bomba na eh. Pwede ka, uri ba di kagkarkarga ti Juan, ti oksygeno, nagginagamin ti kinyamay. 150, ti pakarga. Kampay ti 1.5 PSI. Karga na, wano. Bagati tipid. Siyempre, Ilocano, tipid. Pero na diskarte. Tamnay, da bumbak. Karga bumbak. Eh, may isang irgang ko kami, hindi karkarga jay ko. Kurang-kurang 1.5 PSI. Kaya lang sa nga pulo nga putok lang. Ang ano yun. Kaya pitok sa jay. Ato yun, nakarga nga prepare may angin na ito eh. Baka naman din may duron. Saka po makatay valve na, medyo na, palas na taman. Doon sa matad. Ilang dirigit nga ko. Ato na, karga na na eh. Kilo. Kita yaw. So na pa lang. Baka naman di na kayo putok. Ayos. Tapos ko man. At yung kanya na yung pamangkin ko nga ito ay police. Pero di kami na di ko na di bulb cup na. Manugak to kay bait. Baka na badig putok nga di. Punta nak na. Badi ba siguro? Ano putok? Oh. Ito yung bagak. Badi pa nga nakapawres kami na ito eh. So nagkapsot. Nadangin na nagkapsot. Sapay. Nagkapsot, di ba? Kita may kanya nga nakapawres. Ay, pigsa. Ayo sa project tayo manain. Silang aja.